The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26 says, My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Psalm 119:105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Isaiah 55:8 and 9, My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me, if you will search for me with all your heart. Matthew 7:7, Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and it shall be opened unto you. Sa dili pa kita magapadayon, sa ato pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan una ang atong pagsusi sa atong kalag kung napawag kita mga sala nga gitiner diha kay kini mahimo lamang babag sa atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Acts or ang 1 John 1:9 nagaingon man nga kini agi og pangandam sa tungko galingon. 1 John 1:9 says, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, what you need is use your free will, make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tungko galingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity nga diin kami magapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dinhi sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat sa imong grasya. Bisan pa ning kinabuhi nga imong pangilugwayan, timailan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nga di sa among kinabuhi. Salamat ining imong gugma, imong kaluoy, kortesiya o sa imong grasya. Bani kami, tultuli kami o pasabta kami klaro o dinaw sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga suki, atong mga higala, atong mga subscribers sila na o sa atong mga igsuon diyan ni Kristo. Well, we are still here in our topic nga atong giduputan, how to be truly happy in life. Padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga atong tuki bahin gihapon kini sa sala nga ato naman kining balik-balik gyud nga hantod nga di na yun ni makalimtan nato now sa atong pagkakristohanon, atong
anak sa Dios, at the moment we believed in Christ, nahimot ang mga anak sa Dios. Ibali na atong panahon, gikan dinhi sa atong panahon, dito na sa eternidad. Kaya tagalangit naman kita ang mga Kristohanon. Okay? O dili kita ang kanang pahilunan yan na, kung dili ang Diyos. Kaya nagasalig, nagatuo magita sa iyang mga pulong nga siya di man mamakak o mao man kana ang iyang saad kanatong mga Kristohanon nga gibalhin ang atong panahon dinhi sa atong panahon ngadto na sa eternidad. Okay, so we now should live in the light of eternity. O sa atong pagpadayon, sa pagtuon ni atong tunanan, how to be truly happy in life, kini ang mga punto nga atong gihisgutan, mao ni maka angkon kanato sa tinuod, matuod yun, matang sa pagkinabuhi nga may matuod nga kalipay. So, okay, gisangkapan kita sa Dios sa iyang mga grasya. Bisan pa ning kinabuhi nato gawas pa niya na nga kita naluwas na, gihatagan pag kita gisangkapan kita sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem solving devices. O mao gyud nay makapanalipod kanato ingon nga mga Kristohanon sa espiritual nga nato nga kinabuhi. Pantiman ipod ni nga ang God's 10 problem-solving devices di pod na mahimo nga lig-on kunwa diha ang nagapaluyo nga mga kamatuoran niya na. So, personal sin. Okay, balik ta na itong hisgutan kagahapon. Personal sin, niya nakita nini. Personal sin is the manifestation of or resulta kini sa kinahiyang makasasala sa usa ka magtutuo nga wa siya gahom. Kaya wa man siya doktrina. Wa diha kaniyang espirituhanong mga sangkap. And of course, alang sa di magtutuo, normal man kana niya kay mao man na iyang lifestyle. Normal kini niya nga paagis pagkinabuhi. So personal sin is normal tungod kay ang nagdumala sa unbeliever maura man ang iyang kinaiyang makasasala. Wala man ang Espiritu Santo kaniya. The unbeliever has other power except the power of the old sin nature. Maura gyud. And the power of the cosmic system. Mao gyud. Now, ang usa ka magtutuo na siya kapilian. He has his choices. Either na siya gahom sa kinaiyang makasasala, naglubog siya diha sa cosmic system, or iyang gipahimuslan ng mga espirituhanong sangkap pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. O niya siya, nagalublob sud sa divine atmosphere. It's either. Ang umalikon nga, it's either nagalubog siya diha sa cosmic system or iyang gipahimuslan ang mga espirituhanong sangkap pinagi sa power of God, the Holy Spirit. And then he is residing inside the operational divine atmosphere. So, ako ang giingon nimo nga it's a matter of choice. Mao nay kapilian sa matag magtutuo. Ang imong desisyon gyud giagad. Imo ang pagpili. Now, I am addressing this to you, fellow believer. Why makapugos kanimo? Wala. Bisag magbalik-balik ka pa o patambag sa pastor lagi, dili gihapon mo ipikto ang tambag nga iyang ihatag nimo, kay ngano, ikaw raman ang makadaan nimo sa imong kaugalingong kinabuhi. So, it's only you who can make the decision. Now, bahin sa kaluwasan, ikaw rin po ang muhimog desisyon. Natural. Ug karon nga luwas naman ka,
let's presume, ang imong espiritual nga kinabuhi, ana gihapon sa imong desisyon. Basta, ako ka naman ang giingnan nga, all of life is decision making. Magtutuo ka ba o di magtutuo? So, dili kini mga butang nga ma-automatic, dili. Ambot kinsa nang nagatudlo nga automatic ning tanan, dili. Dili ni mahimong automatic suma sa atong pagtuon, gikinahanglan ang sakto o tukma nga pamahagi sa Dios nga gipahimutang alang niini. That's why we call that as the protocol plan of God. Unsa ka to definition sa protocol plan of God? A right thing done in a right way is always right. Now, kining personal sin, balik ta. Personal nga sala. This is the manifestation and result of having an old sin nature. Our Lord Jesus Christ bore all our sins. 1 John 1:9 and 1 John 2:2. Uganto nang nakita nga kining personal nga mga sala, dunay duha ka hugpong sa personal nga mga sala. Dunay personal nga mga sala nga imong nahibaw-an nga sala, ug doon po'y personal nga mga sala nga wa ka kahibaw og sala di ay. Pero sala. Now, niya ay pananglitan. Kung ikaw muparking o sa kadapit, niya, wa ka masayod, wa ka kahibaw nga no parking di ay nang dapita. Now, inigbalik ni mo si imong sakyanan kay mo larga na ka, imong nakita nga diyan ay ticket gibutang sa imong sakyanan. Karon, pangitaon ba nimo ang traffic enforcer o makiglalis ka ba? Aron ka mga tarungan o ngano manggitikitan man kung wa man ko kaybaw no parking day dinhi. Mo ba imong imo? Wa makatawag ita nini. Wa ko kaybaw no parking dinhi. Di ay dinhi. Nakaron, naibaw naman ka. Kaya naamang kay ticket. Mo na giingon og ignorance of the law excuses no one. Di ba? Now, di man yun na madag laliso nimo ang ordinansa guna. Balaod guna. Exactly the same. Ug moingon ka, wa man ko kay bahog sala di ito. Bisag wa ka kay bahog sala, sala man yun to. In other words, counted na to against nimo. Counted na to. Mo bitaw na karon. Ma-realize ninyo og unsa ka grabe gyud ay ang grasya sa Dios nga iyang gitunol nga ni kanato. Grabe yan. Memorize na ba ninyo ang 1 John 1:9? Ako kang gipangutana. Unsa giingon diya sa 1 John 1:9? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, nahibaw ka ba ka nagisulti diha nga to cleanse us from all unrighteousness, lakip na ni ana ang mga sala nga imong nabuhat nga wa nimo hibaw ay sala, apan sala di ay. Tanawar na. Every time you use 1 John 1:9 for rebound, unya imo isugid ang imong mga sala nga imong gilista, nga imong nahibawan. I-appeal sa Dios ug pasaylo ang mga sala nga wa nimo hibaw ay sala di ay pero sala. Iyang i-appeal to pasaylo o pagpaa. No, di ba na matawag og grasya? Kita nimo? Tanawa ra gud ng paagi sa Dios. Mao nang di na lang tamak magkiglalis. Wa man ko kibaw sa lagod to. So, mangingon ka sa Dios, mo man ko kibaw Dios. Ay na lang pagkiglalis kay kun wa ka kibaw sa la di ay to sila. Rebound lang gihapon. Kay maapil na to sila papas. Kasabot ka? Kaya pigod nimo.
The penalty of sin, which is spiritual death, now is replaced by the provision of spiritual life for anyone who believes in Christ. Ang sa magisulti diha sa Roma 6:23 o 3:23. O unsa pa tong bersikulo ha? For the wages of sin is death, but the gift of God is what? Eternal life. Romans 6:23 kana. Eternal life. Now, alang sa di magtutuo, ang isyu sa sala, mao ang iyang pagdumili, pagsalikway niya ni Ginoong Kristo ingon nga manuluwas. John 3:18, John 3:36. So sige, sulti sa John 3:18. He who believes in him is not condemned. But he who does not believe is condemned already because he has not believed in the only begotten Son of God. Mauni ang basihan sa pagkanang kondenar. The unbeliever's condemnation at the last judgment. Personal sin never condemns anyone to hell. Bantay gina. Dili. Ato na nigisgutan before. Ato pag yung balikon sa pagpaklaro mo. Bisag unsang klasihang sala nga imong buhaton, di na mao'y makapaimpyerno ni mo dili. Gipatinaw na nato ha. Gipatinaw naman na nato kanito. Ug sige nitong balik yun eh. Dili pabanlod sa impyerno ang sala. Dili. Nasublihan ko sa pag-iyon, nga bisag unsang klaseng sala nga pagabuhato nimo, dili na mo'y makabanlod nimo sa impyerno. Dili. Kaya nga naman, balik ko na po dato. Tungod kay, paminaw, tungod kay alang sa usa ka dili magtutuo, ang makapatambog niya sa impyerno, maura ang usa ka sala nga dili mapasahilo. Unpardonable sin. Do you remember kung saan eh? Kung saan itong sala nga dili na mapasahilo. Unpardonable sin. Nausahay, murag bikil bitaw sa itong una-una kay nga naman. Kay naibaw ta nga ang tanang sala sa tibuok kalimutan sa tanang panahon o sa tibuok nga kasaysayan, gibayran naman ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. It's already paid up. And therefore, every time you confess as a believer, or every time an unbeliever accepts salvation, ang tanang mga sala pasayloon tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Sabot? Anya mo ingon ka nga, naisala nga dili mapasaylo. Kay unsa man ang sala nga dili mapasaylo? Ang pagsalikway nimo kang Kristo ingon nga manluluwas. Maunay dili na mapasaylo nga sala. Your rejection of Christ as Savior, that's the only unpardonable sin. Sabtag na. Kamu nga maupay pagkadungog ni ablihin ang inyong salabutan. Kaya unsaon man pagpasaylo ni Ginoong Jesucristo kung dili ka gustong mapasaylo o pasayloon. Now, kapila na nato kinibalikas pag-ingon nga dili ang Dios mamugos nimo. Dili. Paminaw. Nagatahod ang Dios sa imong kabubuton. God respects your volition. Ang Dios nagatahod, dili siya mohilabot sa kabubuton sa tao. Ug tungod niya na, kung ang usa ka tawo mo ingon og dili ko gusto, natural. Anha ra diha kutob. Ug way mahitabong pasaylo. Wala. So kung moingon ang usa ka tawo og gusto kong mutuon ni Ginoong Jesucristo aron ako mapasaylo o pasayloon, diha maiya ang kapasayloan. Kasabot ka? Apag moingon siya og dili ko gusto, nan way mahitabo nga pasaylo. Hinunua, mahinukman noon siya og ibanlod siya sa impyerno human siya mamatay. Klaro?
mao na kamatuoran. Ug kana dili na mausab. Okay? So for the believer, sa magtotoo, ang issue sa sala, mao ang iyang paggamit sa rebound technique sa 1 John 1:9. Dinhi sa bag-ong tugon in the New Testament, kung mubasa mo sa mga bersikulo, doon ay mga bersikulo nga maghisgot o mga sala na ba? Doon na po'y bersikulo nga muhisgot o sala. In other words, mga sala. Daghan. Kung sala, usara. Kung makabasaga ni mo dihas Biblia o daghan, makakita mo sin nga naayes ang labing siguro personal nga mga sala kana ang gipasabot ana. Pero makabasaga ni mo diha og sin nga singular YS, walay S ba? Ang gisgutag klaro ana mao ang unsa? Kinaiyang makasasala, our old sin nature. Mao na makabasag, mao na nga makabasag ani ka og for the wages of sin single is death. Kanang sin diha ang buot ipasabot o ang gisgutan ana mao ang kinaiyang makasasala. The wages of sin diha mao kana ang atong pagpaklaro nga resulta sa atuang kahimtang ingon nga espiritual nga patay, spiritually dead. Namungutana ko nimo, where did sin come from? Or diin man magagikan ang sala? O kanus aman magsugod ang sala? When did it start? Kinsa may hing-create ang sala? Natiman nga, wa i-create ang sala, ha? Di man i-create ang sala. Kaya ang sala, resulta. Di ba? Resulta. Dili kini siya ka ng mugna, kundili usa ni siya ka resulta. Apan ang labing klaro gyud ini, dili gyud ang Dios ang nagmugna og sala. Underline that badli siya, dili ang Dios ang nagmugna og sala. So diyan magikan ang sala gyud. God is not the author of sin or temptation. No, never. Makita man na nato diha sa James chapter 1 verses 13 to 15. So, diin man gikan ang sala. Tubag, kabubuton, free will. Naasa man di gikan ang sala. Sa gibuhat ni Lucifer, ang iyang gibuhat, di ba gikan sa kabubuton niya? Sa gibuhat ni Adan, ang iyang gibuhat, gikan sa unsa? Iyang kabubuton pod. Kita nimo? Therefore, ang tanang mga sala come from the volition of the believer soul. The old sin nature only motivates the believer to sin. Mao'y magadasig kaniya sa pagpakasala. He does it by his own free will. Kasabot ka? Listen. Sin originated with Satan through negative volition. Dito magsugod. Pero dili po siya nagmugna. Tungod kay iyaha, maorang iyang paggamit o kabubuton gihapon nga mao'y may resulta sa sala. Now, God created Adam and the woman in perfection. Hingpit gyud. Both were free moral agents. Ang buti pasagmod sa free moral agents mo kini, paminaw. Binuhat nga nanag-iya o kagalingong kabubuton. Okay? Binuhat nga nanag-iya o kagalingong kabubuton. They were free moral agents just as Satan was. Ang mga anghel, mga manulunda, mga free moral agents po ni sila. Doon na sila ilang kaugalingong kabubuton. They could only sin, magkasala lang sila, by negative volition, acting independently of God.
Pagsupil man na sa Dios. Now, when God created Adam and the woman, they were perfect beings. Di man nila, hingpit yun silang mga binuhat. And their point of reference was personal love of God. Mo to ilang point of reference. Ang personal nga gugma sa Dios didto sa hardin. Ang ilang relasyon sa Dios personal. Why nag-ali? Why nag-uwang? Why nagbabag? Apan, sa adlaw nga sila nakabuhat nitong sala sa pagsupil batok sa Dios, pagsupil sa gipasidaan kanila sa Dios, they came under the impersonal love of God. But now, their point of reference with God is what? Ang iyan ang hustisya. Kita ni mo? Dili na ang gugma, kundi hustisya na tanawar ng nahitabo. Sa dihang nakasala na sila, meaning ilang gituyuan ang pagsupil batok sa Dios, then, nawa ang personal nga paghigugma sa Dios. Impersonal na, kung dool sila sa Dios. Ang muatubang nila, impersonal love of God na, di na ang gugma sa Dios, kundi ang hustisya sa Dios. Og ang nagahunghong sa hustisya sa Dios maong pagkamatarong, the righteousness of God sa Dios. What the righteousness of God demands, the justice of God unsa executes. Nasabtag niya, ato gining inihinayag at ni mo karon di kamuwa sa passing. Ang pagkamatarong sa Dios, God's righteousness, muhonghong sa hustisya sa Dios og moingon og way pagkamatarong ng tawana ngadtos linaw kalayo na. Apan kun ang pagkamatarong sa Dios moingon og kanang tawhana nahisibo. This we call salvation adjustment to the justice of God. Unsa resulta? Ang hustisya sa Dios dili na mo condemn nimo. Sa pagbuhat sa Dios ni Adan o sa babae, wala ba sila old signature? Okay? Natural kay perfect man lagi sila adtong tungura. So kano sa man musod ang old signature nila? Ni adtong higayon, gamit sila sa ilang kabubutos pagsupil sa Dios. When they use the volition to disobey God, they acquire the old signature, pinagi sa negative volition nila. And there was only one sin they could commit. Unsa kanto? Rejection of the will of God. So dito sa hardin, samtang dito sila, usara man kasala ang ilang mahimo. Di ba? Usara kasala ang ilang mahimo. Unsa pa may laing sala nga posible nilang mahimo dito? Wala. Everything was perfect. Unsa may ilang buhaton nga makasala sila? Wala. Apan dihay usara kadtong pagsupil sa gipasidaan sa Dios. There was only one sin they could possibly commit. Rejection of the will of God. So, niya nang higayon nga nakabuhat sila niya itong maong sala, unsa may netabo. When the original sin of mankind occurred, the justice of God created an invisible barrier between God and man. Diyan ay babag tali sa Diyos o sa tao. Mauna ni ang nahitabo. Justice now created the barrier because the justice of God is now the point of reference. Mauna nga karon atong makita bisag unsaon gyud paningkamot sa tao nga makaduol sa Dios, mapasig-uli siya ngadto sa Dios. Wa gyud siya sarang mahimo. Wa gayod. Wala. Kaya nga naman, tungod ining ali nga gabara. Gabara na. Mao'y hinungdan. Nga usara ka pagi, aron ka makaduol sa Dios, mapasig-uli ngadto sa Dios. Usara.
ang nagtangtang sa maong sala. O kinsa man siya. Kinsa may nagtangtang sa maong ali. Kinsa man. Of course, we know o kinsa siya. Si Ginoong Hesukristo. Why lain? Kita nimo? Maunang, kung gadungog ka nining atong gisgutan ning higayuna, ayaw mo gamit og laing tao nga muduol ngadto sa Dios. Wala. Kaya wa gyud na sa Biblia. Usara ka tao ang nakatangtang sa maong ali, babag, ug siya mao si Ginoong Hesukristo. Kung daghan pa mo sang piton diha, nahala, sang pita lang na. Pero labing siguro, musulti lang ko, guha, gyud mo abutan na. Mahimog man nangpit mo tamas ginhawa hangtod hurot na lang ng imo gininhawag sinangpit. Di gyud mo moabot sa Dios anang pagiya. Di gyud. Wa tay mahimo. Nang daghan gyud tingaling mo sintaw mo liskuhag niini nga mga di magtutuo. Sigurado magyud. Kay tungod nga kapila na nato ipaklaro dinhi usara gyud ang nakatangtang sa maong babag o ali si Ginoong Hesukristo ra. Okay? The man and the woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden. Tungod kay diha na may babag. Na nay babag ali between man and God. Niyadtong higayon nga nanago na sila ug nanawag ang Dios. Well, actually it was the Lord Jesus Christ. Mao'y nanawag nila. Nanawag si Ginoong Kristo ug Adan, asa naman mo. Pero naibaw gus Ginoong Kristo din sila kay omnisciente gud siya. Omnipresente gud siya. Naabagoy wa may bawis Dios. Mao bitaw kinaiya na nato karon. Namura na butag si Adan ug si Iba. Wa may nakakita. Apa nagdidto di ay. Mo lagi na. Mao gyud na ang angay nato nga tan-awon. Mao nang umulingi ka. Kung moingon ka wa may nakakita, hinumdumi dayon sa Adan. Maingon po kag mura man po di ay gyud ni Adan. Mura kita ding Adan. Nanago sila kay anuman. Diha naman ligi sila nabuhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. O gumikan yadto, unsa may nitabo? Be, na diha nalagi ali, diha na'y babag. Ang ilang pagtago dito sa hardin, ilahanan sa maong ali. Basta, the love that God had for them now became impersonal love. Nawa na karon ang personal nga gugma sa Dios ngadto ni Adan ug ni Iba. Apan later on, sa pagpadana sa Dios sa kaluwasan pinagi kang Ginoong Kristo sa pagpakamatay niya sa atong mga sala dito sa krus ug pagtuo nila sa gibuhat ni Kristo. Sila kini si Adan ug si Iba napasiguli sila ngadto sa Dios. Ug dungan niya na gisuluban sila og higpit nga pagkamatarong mao bitaw tong giilisan og kanang unsa kadtong giilis nga gitapis nila kay nga uwaw naman sila nga hubo naman day sila gisuluban sila sa Dios sa hingpit nga pagkamatarong kadtong ilang kanang gisulob nga kanang sa katong dahon mo ilang tapis nila kanto mo'y nagarepresentar sa tawahanon nga pagkamatarong apan gipulihan sa Dios og hingpit nga pagkamatarong. Okay, pinagi sa unsa panit sa hayop nga ihaw o gihalad og katong panit mo to'y nagarepresentar sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Busan ay balik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Sabot?
So we can have once again God's personal love sa dihang naluwas kita. Sanglit, suluban man ta sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Kaya bigod nimo, di man ang Dios mo personal love niya itong why perfect righteousness niya. So di man siya maka-personal love nimo, tungod lang nimo. Kinahanglang nagasulob ka sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo aron maangkon balik nimo ang personal nga gugma sa Dios. Kita nimo? Tanawa ra gud ng pamaagi ha. The sovereignty of God and the free will of man are coexistent on the earth and come together now at the cross. Ang sabot nila, natong ipasabot nila, naa ang cross. Ang ipahimutang sa Dios nga paagi, aron ang tao mapasiguli ngadto kaniya. Ana diha. Ang paagi, aron ang tao mapasiguli sa ngadto sa Dios. Ana asad sa imong kabubuton. So therefore, ang imong kabubuton ug ang gipahimutang sa Dios sa kinatibukan, anha magtagbo, magkasugat. Can you see that? Naas cross magtagbo. Mao ni paagi sa Dios aron mahibalik ang tao ngadto kaniya. Naas cross. Ang paagi sa tao aron siya mabalik ngadto sa Dios, anaa sa cross. Sabta gina. Unsa may gihimo sa Dios? Nahibaw na ta, di ba? Ang gihimo ni Ginoong Jesucristo pagtangtang sa maong ali, babag. Pinaagi sa propitiation, expiation, redemption. Tanan na atong hisgutan. Ang tao, unsa may himuon sa cross? Desisyon. Kasabot ka ba? Desisyon. Paghimulag desisyon. You see? Nagtagbo sa cross. The ideal situation is when the free will of man meets the sovereignty of God at the cross. The sovereignty of God, ang iyang labawng makagagahom, nagahatag sa kabubuton sa tao, gave man free will to resolve the angelic conflict. Free will gave man the right to choose for himself, even in opposition to the will of God. So gawas nun siya. Gawas nun man ang kabubuton, God. Mahimo magmupili kang uyon, mahimo kang mupili nga supak. Sabta gyud na kinigud pong tanan tang kahimtang karon nga spiritual. Didto magyud ni magsugod sa pagpiling supak. Ug hangtod karon, naanad tang mga taong mupilig supak sa Dios. Makita gyud tag daghang paagi, daghan gyud tang mga excuses. Mao bitaw nang usahay aron lang sa pagpapa sa una-una, aron lang sa pag-deny sa reality na ay mga taong matawag silang kaugalingog mga atheist mi. Di mi mutuog Dios. Meaning ana, naagi Dios. Pero di lang sila mutuog. Sa umaron. O bitaw usahay, mura ba kog kahilakon nga daang kataunon ba? Nakasuway, di ba mo niya na? Kana bang mubati mong sakit nga murag lami po di hilak, pero murag lami po di katawa. Ingon na akong bation o makita kung naanigingong atheist nga pertigyong isuga nga magbuot yun ni sila. Kung moingon og di mahimo na. Ginahanglang why mga magtutuo din ng repita. Kana di tinuod, why Diyos. Ingnon unta ni sila. Kamong mga atheist, mo respetar mi sa inyong pagtuo nga di mo tuo og Dios. Kamong mga atheist, respetahi pod ning among pagtuo nga gatuo og Dios. Ayaw ninyong ibuot. O ayaw migbuti
nga way Dios. Kay kanang inyong pagsulti nga way Dios, usa ka na kapag pakita nga naa, walang mo mutuo. Gusto? Kung tinuod pag wagyo'y Diyos, di na mo mahimong atheist. Kita di mo? Di naman ang ilalison nga way Diyos. Apan kay anaamang gyo'y Diyos. Unya ang inyong kabubuton, supak sa Diyos, mao nang inyo lang ning gitabunan ng kamatuoran pinagi sa inyong pag-ingog way Diyos. Bisag sa diha ninyo, kahibaw mong naabaya. Di na ako ha. Bisag mo ingon mo, nagbuot di ka na mo. Dili. O may magbuot. Ang Biblia mismo nagasulti, built-in diha nimo. Nga kahibaw yung kag na ay Diyos. Kanang mga scientists, kanang mga kuan nga moingon na sila, di mi mo to, naana sa sod, built-in na kanang moingon sila, di mi mo to. Dili ako kasultihan na. Ang Diyos mismo may kasultihan na. Built-in na to. Apan kini laging pagsupil sa tao ba? Masupilon magyuding tao. Di magyud mo angkon. Na po na. Total, magkita bitaw po. Makita man eh. Iligsulti sa Diyos nga antos katapusan, magkwintahay na. Magkwintahay ta, nahala. Tanahon ta. So, free will gave man the right to choose. Naran nimo sa imong pagpili. And Adam's choice, ang pupili ni Adan, was made against God's will. But God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Tanawa ra gud ning impersonal love sa Dios. Ato ning ipadayon ugma. Dinhita mo hunong usa. O ayaw kalimot sa pagsunod niini sa sumpay ni daghan patag pagaysigutan. Dinhilang unang kita kutob og dapit gihapon kamo mga subscribers at mga fellow believers, kamo mga bag-o o pagsuway. Hindi abi-abi kamo. We encourage you. Kamu musuway sa pagpaminaw. Kaya basog na apod mo yung mapupo. Magkatunan. Kining tanan gikan sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Magampot ta. Balahan na mo nga Dios, salamat niing layan usab kay gayon. Among pagpagkingambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Dios. Nining imong grasya nga among gipahimuslan. Salamat sa imong pagkabuhi gyud ug pagkaklaro nining imong mga pulong. Imong mga pulong nagalihok nga buhi ug gamhanan. Salamat. Dasiga lang kami o Dios ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.